Hello guys, majong adlaw ni jung tanan. Welcome back sa mga channel ay Lexi Vlog. Sa karon ng adlaw guys, mingaw daari yan naka ilis na ko kay maghatod ko ang itabo ring Lexi ring kuan guys, vitamins ni kay nakaliptan kay hugman taman sila sa pilaron, hugman kuno ni Mariano dad napad ilalo labits hasara mapung ipa adto kay ano dugay na ba pud wa nakaadto sa liksian ja maluoy pud kong lalabit mo nang alam ko ipadto sa samtang wa pay trabaho gidang ama ja mo na importante man gud nakaliptan nanog ang importante vitamins ni liksi mamanijang kada adlaw ang pa vitamins kahapon adlaw mo wa na ka vitamins siya kay nakaliptan lagi silin og propan mo jud di nakaliptan ja ana po jang itadad ag dugang sanina og karing tawil. Pajama mo ang gisiguro guys kay usor bagding giron simbako ra mong gazid mo janong pajama siya. Diyan na mapukoy. Isi. Iagbat rin na guys kay magtulagi ko sila hagna. Bawo karong adlaw ba pud sila mo adto nga. Magpanahon sige mag-uwan dari gabi guys. Nja agapong purpose kaning kapila kinahanglan pa man ni kinahanglan pa man ni pirmahan mo nang hapon ni uwi ko kay kinahanglan pa ni silang pirma daani para ni kahamanda ni okay na mo ni siya guys importante ni kasos ang kinabuhi among liksi naganig mga kasulatan nja day guys gahapon dig adlaw Yarhi man lagi among kagawad ari kay nagpahibawog na nakunughang national ID. Salamat day kagawad Ifrin Huwiso kay pahibaw ko nimo daari nga na naghang national ID nan sa kagang naong daani marag nang irong subuka ko dani. Na nagang national ID guys na tan-awon kay wa pa ni na abrihan jud. Nan sa kagang naong dani kay kananay rabang ilong kay ulbo samot kaning agang igoran pilit. Yati na gajud ni. Hala, gwapa ko dani. Ginahan si ko Baligwan Port. Gigupahan ko para rapanaho. September 16, 1995. Burato ay sa ganahan. Wapuwa lagi kang aping daani sa naol pupuwag aping. Tara guys na guys. Kita bawas ang naong. Sana all, puwag aping. Lakus taas, nay! Tara guys, da. Kita muna kutro. Puwa-puwa man, pero ilong pasulabi. Pero kira, tigahang voters ID, magod na, ngilad po tukang naong lutos mga voters ID sa una patos dagap ako. Diyan karoon na po ko ibang pabuto na voters ID, kaya nagpa bag-o man ko dari, transfer man ko dari kaya dito man ko sa Manila sa una narehistro, dyan mo nang balhin ko dari makduhan ako yung voters ID guwapa na rong sunod na ang voters ID hampuong na kay maadyo na magpagpa-picture sa una kaya wapa mo ko but-but o pa man ko kadyo buot sa una nagpa susulabi ko picture kay igo ramang tisngi. Mau ni guys. At ang ilamin dyan dyan kay makita ng liksi. Gimingaw ba dyan kong liksi? Pangmingaw sila daring liksi kay maural lagi po ito alibugjaw si Aliana po. Mingaw po. Maural ito alibugjaw sugo-sugoong na nagtatay. Matunong mampod. Silang dos Aliana. Dyan. Di man lagi pag ko magdina kay para lamang di po ng liksi mo na hapong sugtag bawang dagto. Basta ampingan naman dyan nilag bata. Dyan ibalik dari na ha. Yarong maka lugar po ko vlog po guys ba marong maka enjoy pisliksi po dito sa iyang papag lula bisan magwa sila kurente dito sa pilar wa pa mo kurente dito sa pilar guys ano mo adto lagi kong liksi ron dyan napag ko i-order magkuha rin po ko sa ang order guys order namang tiri kaya ng order may itlog sa pugo tulog ka 3 agkuan guys isa ka 3 24 agsud Diya si binti ag mabayad mo ng katiri duha ang usa. Ang kuhaan ron guys, akong kuhaan ito kaya mas kuhaan man mas kasabas ni siya nagtinda. Diya, ning comment pa ko dito, mo nang nagpa-reserve
Gireserban kog tulong ka 3 mo pud ang kuan ron. Ihatid lagi pud nina ho. Hain na pakat mo itaka. Sulabi na yung voters ID. Voters ID, national ID. Diha sa kaikaplag. Ikaplag sa nina pang jacket guys. Kay isa ka jacket ato dyan nada. Basi maligo po tulad to sa dagat sa kuwan. Item na to. Dagat ito. Hagna. Ay dugi-dugayan po ito makaligog dagat. So mara to guys, kita-kita rataan dyan guys, huwag na nasliksi, kay imudong na po ito jaghag na. Ngayon mo dyan, kung liksi, kay wala po mo sumpay sa ang vlog, may nga, ay liksi vlog. May nga na ba to? May nga welcome back sa amang channel, ay liksi vlog, abtik makay nga dyan. Thank you for watching nga na ba, may nga po ko. Karoon naman lagi po, na mabalik naman po ito na, kung si Manahar siguro po, kaya na agwantag kamingaw. Samot, pag narbaho ko, aming ngawon dyan kong samot. Tomorrow to guys, kita-kita rataan dyan guys. Yung magkapos ang order, yung dyan karipi, ang purpose lagi, importante po din papila. Tomorrow to guys, kita-kita rataan dyan guys. Hello guys, danaray ko dari, padong na pagkuuli, igwara ko ng kuhang liksi da. Da, bibi, liksi. Ban ka papahag na, be? Mato na ko na po na jaghag na guys, dyan igwara na hagihatid, agkuhan dari, vitamins og sanina ni dya hasapod siyang suri-suri dari merkado kay palitan na house ijahang gusto. Saan mo gusto be? Makaon nga 6 ba na? Nga Oreo? Magkuhan ka na to ha, magbihib rak ato lalulabiti ha. Mas amang kauli ugma! Paday kang likog dagat. Hello guys, dapat mislik si sakon guys, katipunan kay ako'y importanteng hapit dari itong papel ganiha. Unja guys, daradig ang order nga kon guys guys. Daraga mo order ni reverse itlog sa pugo. Unjag siliksian kaya tumukuno ni sagna. Basta man kamuli be. Naghatod ako sa ijang chocolate o kuan. Vitamins. May mong sheets ka, be. Sheets sirag suot na. Ay, raman. Ay. Sexy. Yan, nagtambaw siyang sapot. Yan, kabe cornito. Kana malagi mong gipili. Lami, be. Magbihid ba ka ato, ha? Di palabig kaon. Ay, di palabig. Ligo dagat ha. Love you. Kung sa mga kauli. Ha? Ha? Ugma? Gimingaw namin ni mo, be. Sila, Aliana, gimingaw na ni Ate Aliana, be. Edi, ayaw ka rin tiis ag vitamins ag inom ha. Paingan papa ni mo ha. Yan na guys. Buat balik kuan guys. Series. Mapusa ni ito. Sira ba da? Nag-ay maning isa be. Yan naman ni dapat. Isa. May isa be. Tara imong bag na pagka chocolate sa imong bag ha. Sige imong chaki ha, mati imong chaki. Na imong chaki ukuan ra tabi ha. Yes nang mama dali, labo ko pa sa kinon. Bye-bye sa nila guys. Bye-bye guys. Bye guys. Bye-bye. May palit kog saging guys da guys. Ara kahampuong ka jo.
Tag 35 rag kilo. Ah, nagikanti. Kagayan. Hello guys! Diyan ako sabay guys. Dato na si Lixie ug si Jahang Papa. Dato na sila sagna guys. Igo ra ko ni. Hatod lagi datong vitamin jagi. Kis ko kong Lixie guligwan per kay mga lagi pud ko. Kay wa ni. Bujag dari. Iuli ra rong kuan guys. Bernes kay napag ko ilakaw rong Huwebes kamis mayor na may panas nga magkapat. Kita po na mo. Shout out Clint Lagumbay. Tsaganahan po ka. Clint Lagumbay. Clint Lagumbay. Agpasalubong na ang jacket ha. Sos, gadod. Agpasalubong na ha. Nandiyan guys, yung palit ko, saging. Yeah. Arang lamia ka jo. Masukas aya na kay mag-signisis kamera. Nga na juday. Abe, at dagan na panhapon. At ang dagagan na dyan, siyempre, yung palit po ko, harap yung gipalit nga ginamos. Haran hain na to. Di ni mao pigpay ni pani dapan pigpay. Bulang na di ay. Anja o di nakalitis Aliana kay mao may giingang liksi nga mapalitis si Aliana og torta og si tatay kuno. Grabe, pinanggan. Gipalitan kag torta taga is tatay na ng torta anja. Derag itlog rep. Mao nig 70 ka buok. Oh 70 ka buok. Mao nig 24 ka buok, 70 pesos ang nabayad. Salamat dahil nimo ma'am. Naranan si Jas Kasabas nagtinda. Kung gusto mo magpalit, order, yung naraman ko kay i-message naman ko. Pugo nga balik di ay. Para mga tulogay. Wakto ko kay Baw, kaya gatang nasulabian datos ka no naman. Daray panda, pigpay. Unja, ni palit pag ko, kani ba ning nawa, maghang ginamas nga kaplan sa kung sa dihang module bisi. Na kasi, Ikaw ang ano. usik na ang module. Saging man eh. Palit pag saging. Balik ko. Di, ni-stamp ko. Tumdan ka ni. Nansa na nang lantoy-lantoy naman eh na. Ujog, sinibig sakay na ho. Tundaan kani kay madunang natin protein sa atong kalawasan. Tinahan protein. Karni. Tundaan bitaw ni na kay mama ni mo angay mapusta tay dani alos-alos ko asa luto eh. Kana po ana dis mga karne. Unja dapay apol asa mo menang kung pahawa. Apol, lama to bang apol. Uy, wating wa man gisud og apil. Adi ara ginamos. Sus arang humuta, moros buong ni reverse. Ano man to nagluko? Kami naglago. Kana, manok lagi taon kanida ang magkuanta tinula. Tinula naglago kuno manok. Dada, limonsito pares dari ginamos. Pag tinula tag manok, ya. Unja apol manggapon kani, pang dampura daana, kay inja sulabian nagkib-kib. Tayo. Diyan sa may manginging liksi day, wa ka gimingaw day. Mingaw pa ni mo Lixie. Wa na tayo kami ngaway. Mao sa lagi ipadto sa lamang pang lulabits kay dugay-dugay na ba pus lulabits wa nakakuan tiguang ra 20 taon to. Tapos man tayo ulit dani. Oh, mailar man ang hilak mo di. Di ko tumihilak ka na pay dagat. Adto sa arma pud to pa adto sa arma pud. Dapat kita ni ganihan yan sa man. Ingirag na aman lagi ka ma. Oy, ano bang wa? Dara da ipares ni skuan magsinigang magsigang magtinula may panda ya dengagan pa rin natin saging nagdengag di sila mani Sa kagantang. sa kagantang tagpila magantang Yes. Kaya to? Sa sinta, asitinta. Puwaw na ba ay? Lamiun. haman gi kaplag na tanan klaro Tabag ka sa kasalupin. oh kana nanja maura ni kare lagay manok grabe pamalito yung grabing mahala Ito, lagi mo sa kalay. isa kalibo mo ra natig bumho Kabahad na naman ah. mado na raman kanimo ka timi-timi Pero ka sa kalay po doon sa una, daghan na yung mapalit. Kapalit nagtang sa akong bugas, daghang suwa, hanggang sa kalay sa una. Pero kung sa kalay po karon di nakapalit og daghan, ginag mayra. arang busog ka mazigsaging na ha Mga nagpamalit. bantay bitog na ilad ko na tindira kay Nara pa po ibang, dakungan ka dyan nara pa po ibang saging. kay katong nakapalit ko ng sudaan man to tung kamis mayor arang busog ka dya pagkaluto na Muragapas. pero dati galantoy-lantoy na Muragapas. Kani. Kani. bawal man jud kani mailara ni maka luto na Ina magaling tindira daan. pikhan jud ka na balik 1/4 bitaw amigo mamira to Ya wala. Nay! Mo ba ni saging nga kuan ay? Sige, katektor tanay. Na wala. Kilama ro nay. Ilama sana ikaw man dyan katiguangan. Di ba nay saging nga ni bustok na diri digang humok. Muragapas. Kaninay. Bus mo dyan ko na ingis ang pasyalbing nay. Kasi ba ni? Di, niingan ra siya dyan. Abasin kay lang kanon po na. Abashi na lang nay. Abasin.
Dari siya na rin ka, Nay. Abashi na lang, Nay. Basi na lang mag... Na, Lamig abashi na yung lang. sige nga kay na. Busok man. Basi na lang. Kaya si Lexi day, Nay. Tapos na, Nay. Nagdiretso na kaya. Mula na sila. Lester, Manila. Baho, lagi. Sama. Ngitang trabaho. Ano ba ako makahalga? Pabalal-baho. Lexi. Pag na magsigirag tutokong. Ano na? Tagpilang gantang. Si Dinta. Sus, gajud. Huwag mo nagsabi. Aral, nagkarabagadjud. Tagtuloy, iksud. Lamin man ah. Tagtulo na, Da. Ano pa man? Dara. Ano nang ipakita? Lubang ka na. Lubang ka doon na, po ah. Lamin ah. Matano. Ate Ali ng galit. Kati ali ning pinalit guys. At mo tanang ti ali kay magmukbang siya kaano rin man eh. Ang problema ni tambaw mo ka kag biyabas. Para di ka tabuhon. Taysa. Mm. Tao, Brian Taysa. Tao. Nakarin na si Taysa. Hapit na. Kasi kauban ni Taysa, si Carla Taysa. Carla Abellana. Di dahil si Zanglia Taysa. Hindi, kay Larry ko na ho. Nakatingog. Ang lamiag man na po ah. So guys, at tangiran ninyo guys, sa inig mangaon na misaging, magmukbang misaging, at tangiran ninyo sa sunod na nga vlog guys. Kay nabusog bangkod mi guys, kay nagpasulabi mi dengag ugmani, kay nagdengag mas ati ali, nagmukbang pud mi kang ati aling vlog, at tangira pud ninyo, kay nami dadto nagpasusulabi ng nga agmani. Nabusog naman mi mo, nang wala na naman sulabiig, saging, ugma puhon na po to guys, at tangi naman guys sa ang vlog, ugma puhon. Ja guys, marami ang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay guys. Nakadungit na ko. Amping mo kanunay guys. Bye-bye. Thank you for watching.